Yay! Hala, nilupad siya! Hala, nilupad! Yay! Oy, first time na ako sugat ako pagkabata, no? Kaya na yun, promise! Hala, rin ka! Hala, rin taas! Hala! Hala, rin taas yan! Hala, kami na focus! Kita nasan mo saka? Alala! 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 Yay! Lagi na! Lagi din. Lagi na! Lupad lagi sila kami, wala lagi malupad! Lupad na ron. Walang parami! Ala! Ala! Ala, ni isa na! Ala! Ala, ni isa na mi! Ala, ni isa na mi! Lupad na tawik na na. Ala! Ala! Mama! Ala, my God! Isa na to! Ay, di ko matanaw sa upo. Ay, binok ko na. Ay, sini! Uy, ako sinina. Minatay. Dili lagi, wow! Dili lagi! Dili lagi! Mama! Di ko matanaw sa upo, uy. Ay! Yawa na si Mati. Uy, ako sinina yaway. Ay, di ba mo? Amo! Uy, ginawa ko, ma'am. Nilupad. Uy! Uy, ako sinina. Uy, naputol. Uy, naputol ako sinina. Mama, ay, siya paglako, ma'am. Hindi ginawa ko, Lord. Mamatay ko. Wala, nilupad, ma'am. Kilid ko, ma'am. Uy, ginawa ko. Lalag ko yung mama, alilili, ma'am. Dili na ko, Lord. Lasa ni kami. Nani, tuyok ng mayo. Mama! Kaya na ka! Lagi Joseph. Joseph. Joseph! Joseph. Ginawa ko, Lord. Ay! Tama na. Pumuli na tabang! Pumuli na tabang! Pumuli na tabang! Paisay ako Pumuli na ta! Ginawa ko, Lord. Tinatapos sa kay Ma'am, uy! Tinatapos sa kay! Promise! Ginagawa sa kay, uy! Promise! Pumuli na ta! Ay, ginawa ko, Lord! Uli na kita. Ay, nabog sa kay! Tignan kayo! Oh, ginawa ko, Lord! Ay, na po panakay! Oh, ginawa ko makamatay! Wala, nituyok na! Wala! Kuya, uy! Yay! Uy, mana, manungo, uy!